Sus kini makaigsuon ta ba nga ultimo naman sa paghipos sa niyang hinigdaan di man lang gihapon ka kuan kahipos. Ayan. Di na ako magiyaw-yaw. Ay, kumusta na sa kanila punong din ha? Wala manglaban ni sus Ginoo. Pag-ultimo sa paglunod. Ay, nalagi ni kwarta. Hindi akong ganahan kaya magsige na ako kung limpin na may kwarta. Pahalag na ako ni kwarta kaya basta din ako magyaw-yaw. Oh, nasa ni kwarta din Ay, maugin niya akong minahan na hugaw na kwarta. Tagi, gutom naman sa buhay na yambag naman Saan na itong baso Oh! Baso ng tatagin ko na naman sabi? Hindi na kini maayo ba? Takuan na gina ko problema ni. Ha? Kwarta na pod? Kadang ko ba kakuan ni no? Gamalit-mata lang kuan ni. Kaya bisyusa kay ko. Tinuod man gini ay magkinahanglan ako magpadapog na ani ay tinuod dani. Ay nag-ampun sa teko ato gabi nga unta dagang kwarta and mata na kas buntag mo. Ay God answered really my prayers. Sana man ni tinuod jud di ba?